Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Atan. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal kita, walang iba. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City ang atong tatampo nagdasingan nga Atan. Lugar lang ko diha ng yellow nga gate. Okay. Sige. Salamat. Sure ka nga, di ra ka gustong paabutan ka? Ayaw na lagi. Dili ko ganahan nga ni magpaabot na ako. Siyempre, mga amiga ba na ako kung kauban. Abi pa lang unya nga nagsigira kag ikog-ikog na ako. Kung asa ko, adtusad ka. Pero... Atan, please. Sige. Basta ikalimot og chat ako ha, if padaw na ka uli. Okay, bye. I love you. Amping sa biyahe. Wa man lang mo I love you to. Nak, ganin na ragyog ka nga nagsigig-li sa mong cellphone diyan. Nagpaabot ko sa chat ni Luis pa. Oh, naon sa biya taon ka, Mutsa tra nagganahan, Kaon tarong nito. Ako naman siyang gisigihag chat. Di mo naman reply. Nakatagi sa siya gigayon nga siya ra. Mapulaan yun ang babae sa imong style ba? Mapulaan na yun ang madugay. Basig buwagan ko niya hinunana sama sa gibuhat sa imong ex nimo. Pa? Kaon na itong tiwas. Mabuang biyakaan ang style nimo. Laom na gabi pero wa ba mong gidmot chat si Luis? Asa naman gid ka ni Bayana? Wa kay daw tang nahitabo niya. Simbakos na Pero online man siya. Basinog nalingaw na siya. Di na lang ako samukon. Bago na diya, Yan ang ngita ni mo. Sa'yo sa papa mo ka, Tan! Lagi ba? Mugawas na ko. Luis? Na-update tayo sa sabot ron? Uwa. Pero, gusto kong makigistorya ni mo. Dili na ko makapaabot maong nianhin na lang yung kog sa'yo. Unsa man? Nagkinahanglan ko sa imong tapang. Unsa man? Na-ospital man gud ang akong manghod. Og nagkinahanglan kay kog kwarta. Mao ba? Pila man? 70,000. Dako wag na babe. Naibaw ko. O gabi ni mo na ikog ba yun kay ko ni mo, pero wa naman ko'y choice. Mamatay ko kung mawa na ako ang akong manghod. Sige. Mag-withdraw ko. Salamat, babe.
wa nagkatsat ni si mong uyab. Oo pa. Pero basig na ito giasikaso para sa iyong manghod. Adwa sa ila aron mahibaw ni Mugngano. Ay, na. Mao pagay paghuman nila og hakot sa ilang mga butang dong. Unsa? Naginaw naman sa lagi ka. Kaboy na ngayon eh. Sa? Kaboy na ngayon ko. Nga nung perme mong kong biyahan. Gihatag ba nung tadako nilang tanan? Kung mao na, ayaw ihatag ang tanan. Pag-focus sa imong kaugalingon. Nakoy ipalailan mo bay. Di sa ko ba eh? Kapoy na. Biyaan na tana. Ala, saba na ay. Mura mo kagdi laki nun. Natagam na ko ba eh? Ay, to ila lagi ko. Ila-ilaha na gud. Ayaw sa panguyabi. Kinsa mo na ba? Julie, Atan, So, kamo na'y bala niya, ha? Sige, ato na ko. nganong dinim sa ta sa park? Mauminaw na ni Bay Rio eh nga ipailila ta. Huwag tayo lingaw din eh. ako may nagpili nga anhilang ta. Oh, ikaw de? Oo, dili ko ganahan sa mall good. Makagasto tagdako dito. Mas maayo dili kay makakaon tas kilid-kilid. Okay naman kakana. Okay naman. Sultihan lang ti kang daan ha. Dili ko ganahan og mga mahalon nga lugar. Dili ko mag-enjoy ng mga butang nga good nga mugasto ko og dako. Ako man mo'y mugasto. Dili. Tunga tas na ng gastuhan, okay? Oh, okay. Lahi sa ito nga pagkababae si Julie da, bay? Grabe ka independent. Huwag di siya gustong gastuhan sa laki. O bay, kay breadwinner mo to siya. Muna hindi na siya mag-usik og kwarta. Ug di san siya mo take advantage sa kwartas lain. Pero di pagyapon ko magpadadayon, bay. Mas gusto na ko nga ila-ilahong sa gid siyag maayo. Wa kilingaw inig weekend? Nga naman. Magluto ko gamay para sa akong manghod. Birthday man niya. Sige ba? Ay, salamat kay nauli na gid kanak. Gimingaw na kaayo imong manghod nimo. Birthday ba yan niya? Mao mo uli gid ko. Oh, kinsa maning kauban nimo nak? Imong uyab. Dili maoy. Amigo rin ako. Si Atan. Atan, akong mama. Og to ako manghod sa kwarto. Nag-dialysis manggod siya. Mao ba? Di ba dako mo kinagasto? Oh, mao nang doble kayod gid ko. Julie.
unsam ko. Di na mawa si Julie sa una-una. Buotan kasi og, grabe ka mapinanggaon. Karon ba kung nakasugat og babae nga sama niya? Sa kabata pa niya, pero nakaya na niya ang tanan. Kanindat ka niya nga mahimong uyab sa. Bigla ka adlaw naman siyang wa magparamdam na ko. Okay ra ka siya. Or basig usa sa sis mga babae nga kalit lang kawa. Ha, taan lagi ko. Digid ko angay magpada sa kong gipati. Manalang gani kay wa pa ko makapanguyab niya. Uy, ano ang ka mo anis ng Julie? Ha? Oh, nga naman ba? Unsa ba na? Wa naman siya mutsyad na kugod. Wa na siya kumamugos kay basig. Wa siya interes na ko. Namatay ka igsunoy. Ah, unsa? Julie, condolence. O pasensya na ka nga karon pa ko nakaanhiya. Wa mo gud ko mahibaw. Okay ra. Pasensya sad nga wa na ko magparamdam nimo. Wa na magud ko'y oras nga makikita o makigchat-chat pa. Kina-admit ang akong manghod og nagdali-dali ko pangitag kwarta para ibayad na mo sa ospital. Nagsulti unta ka na ako. Makatabang mo ko nimo. Dili ko ingon ana nga klase sa pagkababay atan. Kung unsay problema na ako ra na. Dili ko mga mong salain. Pero, Jolie, deserve sa di mo nga na imo pang muabag nimo. Atan, Ako, andam ko muabag nimo sa tanan. Naibaw ko nga, di ni may timing. Pero gusto ko mahibaw ka nga, nara ko para nimo. I love you, Jolie. mahal sa tikaatan. Pero dili ko gusto maghatag og burden nimo. Hindi na mahitabo. Di ka pasaktan. Bini mo, ikaw ang babae nga dukay na nakong gipangita. Salamat, Atan. Salamat sa kay niabot ka sa kong kinabuhi, Jolie. Bisan tuod og kapila na ko diya pasakiti og natagam sa gugma. Pero di gyud ay maayo nga siradaan nimo ang imong kasing-kasing. Kay naaragi gitagana ang Ginoo para nato. Og karon, minyo na mi og may usa na mi ka anak. Dinhin lang kutob og daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power, RMN.